Talisay City Police migamit og teknolohiya sama sa electronic dashboard alang sa mas epektibo nga monitoring sa mga krimen ug pagsulbad niini. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Kining dakong monitor ang dali makita kung musud ka sa second floor sa police station sa Talisay City. Dinay motang ang command center. Ma-monitor din ang mga data sa miaging tuig ug karong tuiga nga mga natalang krimen. Asa kini natala unsang mga adlaw ug ang klase sa mga krimen. Makita usab kun pila na niini ang nasolusyonan na, nasikop nga mga suspetsado ug kun unsa pay angay solusyonan. Sa mga data, naglakip niini kun asa nga mga barangay nga nahitabuan. Sa maong talaan, nakita nga sagad sa natalang krimen mao ang theft o robbery. Sa miagi tibok tuig, mitala og 196 ka mga krimen ang dakbayan sa Talisay. Og so sa tulo ka buwan ning tuiga, mitala og 39 ka mga krimen. Ang maong dashboard magamit usab diha sa monitoring sa ilang mga personnel kung si kinsa ang mga naka-duty na ug asa sila naka-assign. We can give the needed intervention, for example, kung asa ang nga barangay o unsa pod nga type nga crime o unsa pod nga day nga daghan og crimes, so we can use that data for our deployment and also our interventions. Dugang ni Maramag nga sa kapin 300,000 ka Talisaynon, kapin lang sa usa ka gatos ang mga PNP personnel. Hinungdan nga dakong tabang kanila ang teknolohiya. Gigamit nato ang technology, like we have the GPS, our radios, tracking system. So every 4 hours we conduct communication exercises, simulation exercises through it, and dako kay siyang tabang. Samtang gipasalamat usab ni Maramag ang pipila ka mga grupo nga magsilbing force multiplier sa kapulisan. Daghan na ang nag-courtesy call kaniya. Pipila sa mga force multiplier ang muuban sa pagpatrolya sa kapulisan. Sila ang magsilbi nga abag sa kapulisan sa Talisay alang sa dinaliang pagresponde o crime deterrence. Oba ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.